Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Aron mapahimutang og tarong. Sige ba? Ginawa ko. Kakalit ni Edi. Wa na sinoy po niyong patay na siya. Kung wa ko palang punta siya pa uban na kamaki sa lakaw ni Edi. Dili unta kining mahitabo niya. Dili unta. Si Nang Tarsila kining nanawag. Hello, Nang Tarsila? Dong, Giovanni. O sa kahimtang ni Punyong giya karon sa ospital. Nang... Wa na sinoy po niyong. Ha? O sa na? Gideklarar sa doktor nga patay na siya. Hello? Hello? Nang? Nang Tarsila? Hello? Sana bati ko niya reaksyon. Nasabot ko nga may kaluoy sa siya ninoy po niyo. Kaluoy yung tao ni Maki. Maki, nakabati ba ka na ako? Laban lang, Maki. Ayaw papildi. Diba? Ingon pa di mo matirang matibay. Ninghigayo na, ipamatuod ako. Maki nga, matibay ka. Matirang matibay, Maki. O sa'yo na hitabo, Paminard. Nga nung naam to'y patrol car sa mga tinugyanan sa balaod nga daling ni Biya aning ospital pa. Iho, Jo Marie. Sama sa nitabo kanhis patay lawas ni Darwin. Kalit sab ganahanaw ang patay nga lawas ni Sofronio sud sa morgue. Unsa? Giimbestigahan na kini sa mga otoridad din sa La Tierra, iho. Paminard, nga nung naamay mga paghitabo din hinga ingon niya na. Ha? Ambot, wa ko mahibaw. Unsa magid kahay misteryo nga nagpaluyo ni ini? Unsa man pa? Nadisgrasya ang auto ni Iho, Jo Marie. Yang sakay ni ini, sila si Maki o si Sofronio. Unsa? Mao kanay pangitabo karon dinhi sa La Tierra, Rolaida. Kakalit ba di ini, Menard? Ug ni apa yun? Unsa ka na? Kalitsab ganahanaw ang patay nga lawas ni Sofronio sud sa morgue. Unsa? Mao ka na gibalita ni Tito ni mo, Menard, iya. Oh my God! Sinay po niyong lagi. Katong buktot, Mami. Oh, iya. Oh God! Kalain ko na balita, Ma'am. Hinay-hinayon talago niya sa pagsulti ni ini si Brena. Kay suod ra ba kaayo niya ang namatay nga punyong. Naluoy ko niya, Ma'am. Oh, nakonsensya ko. Nakonsensya ko naguna-una niya itong unang pag-abot na ko sa karaang bahay. Nakasulti ko niya dili maayo, Mami. Iya, Krisha. Nasuko siya na ko netong higayo na. Kay gibuli man ako siya sa apan nga naan niya. In taon sab si punyong. Buutan siya. Mao kaday pag-ila ko sa iyang pagkatao. Ikaw lang unyang sulti ni Prena, ha? Mami Rolaida. Naluoy kong nakunauna niya. Namatay na in taon sa Noy Punyong. Kay nadisgrasya sila si Maki. Oh. Hello, Jo Marie? Naibaw na ba ka sa
mga nahitabo karon din sa Latiera? Yes, Chong. Gisultihan ko ni Mami Rolaida. Oh, gitawagan na tingali siya ni Papa Minard. Si Tito Maynard ang nagpahibaw niya. Krisha, si Brenna. Naibaw na ba siya sa nahitabo ni Noy Punyo? Wa pa. Tuwa pa siya sa eskwelahan. So, ba sila ni Noy Punyo? Maulaki, uy. Ambot kung unsa unya'y mamahimo niyang reaksyon. Kung mahibaw na unya siya. Inaya lang din niya sa pagpasabot si Brenna, ha? Yes, Jom. Si Mami nang bahala nga musulti kang Brenna. Andam ra kong mo comfort niya. Aron mo gaan unyang iyang kasakit nga bation. Sige. Si Maki, kumusta na iyang kahimtang? Inig pauli mo unya diri sa bahay. Doon na kita'y importante gid kaayong panagsultihan, ha? Oh, Ma'am Rolaida. Mag-amping ka gyud kanunay sa imong mga lakaw, ha, Brenna? Oh, ma'am. Salamat gid kaayo. Bye! Bye, Ma'am Rolaida. Nahinumdum ko sa gisulti ni Brenna nga mas niisip pa hinuon niyang kadugo si Punyong kaysa iyaan ni ining si Tarsila. Mami, Krisha, iha, na kay tuyo? manangyanta ko ni mo, ma'am. Mananghid ka unsa, ha, iha? Muapas ko ni Jomari dito sa Latiera. Biyaan ni mo din si Brenna? Mami, Iha, wa pa kita basayod kung unsay reaksyon unya ni Brenna kung masayod na unya siya sa ginangatan ni Punyong. basta kay nagpahibaw na ko ni mong daan, ha? Okay, iha. But please, ayaw lang sa pagkakaroon, okay? Unsa man din ang tuyo ninyo nako, Ma'am Rolaida? Kuan, Brenna. Bahin kini sa mga paghitabo karon dito sa Latiera. Unsa hibot nimong ipasabot, Ma'am Rolaida? Brenna, kung unsa man ang masayra ni mo karon, ayaw lang kitpada sa imong emosyon, ha? Time para good. Kay ngano di ay? Kulbaan na baya ko pag-ayo. Si Mami Rolaida nang musulti ni mo bahin ining maong balita, Bren. Brenna, pahibawon ka lang na mo bahin sa nahitabo kang Punyong dito sa karaang bay sa mga Buenavides. Kay ngano di ay? Naunsa man sinoy Punyong. Giisip na nako siya nga amahan kay mas duol ko sa iyang dugan. Kaysa akong iyaan nga mao ini padako nako. Brenna, Wa na si Punyong, Brenna. Patay na siya. Ma'am Rolaida. Kay ngano di ay? Unsa hinungdan sa iyang kalit kaayo kamatayon? Nadisgrasya ang gisakyan nila kauban si Maki. Samtang gisugo sila ni Jomari paingon sa poblasyon sa Latiera. Nadapa ko nun sa ospital apan gideklarar sa doktor nga nakabsan gyud sa iyang kinabuhi. Tanay po niyo. Noy. Dili na ako makabaw sa tanan ni mong kaayo na ako. Wala ka nga mo ibugtong nagpangga na ako. Noy po niyo. Brenna, Brenna, dawato na lang natong kamatuoran na wala siya. Miuna na nga to sa laing kalibutan, Bren. Sakit kayo ni Alang nako. nakasabot mi sa imo karong gibati. Kay sama naman gud nimo siya nga imong amahan. Mupauli ko sa Latiera, Ma'am Rolaida. Krisha, gusto ko makatambong sa haya ni Noy Puniyong. Tigasubo kaayo namo, Brenna. Pero laing subo kaayong balita ang ihatod namo diha nimo. Ma'am, usay mo mong ipasabot, ma'am. Kalit ka na hanaw sud sa morgue sa ospital ang patay ni ining lawas. Unsa? Mao ka nang tinuod, Brenna. Nahinumdum ka sa nahitabo sa patayng lawas ni Aning Darwin. Oh, Ingon usab ko nun ni Adtong nahitabo sa patayng lawas ni Noy Punyong. Gisod na sa morgue apan.
Kalit lang nga nahanaw. Ay, unconscious paghihapon si Maki hangtod karon pa. Ang kapulisan sab. Wa pa sila update bahin sa kalit kapagkahanaw sa patay nga lawas ni Sofronio. Sud sa morgue. Kung dili ang kulto mo'y nagbuhat ni ini. Kinsa man di ay. Oh, Iho Joe Marie. Wa kini kalainan sa kaso sa patayng lawas ni aning Bay Darwin. Nga kalit rasab kay nawa. Ug hangtod karon, wa na gyud hibawi og hain na. Iho Joe Marie. Dili ka kini binuhatan sa mga antagonista. Dili ka ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!